Matod pa, wa ko pagmahay maguna. Magsunod yun ko na. Apan gumikan sa kalisod lagi, nawa ang pagnauna sa pong pagmahay. Ug kung nga nung nahitabo ni no, ani nga akong problema, bebe. Ano ni ko pagsugod ng tanan ha. Ah, bye dro, dali bye. Sige, sige, sige. Kanta-kanta to. Bro, kada buntag ari diri do ha kay magkanta-kanta. Oh, wala na makatingog po. Bahala naglayo kay nalutupan, daghan sa kay kag paso libre sa kakaon dito mo. Si Kutsel Arnold, di ba? Ah, okay. Galiste, di ba? Oh, na. Oh, sige na. So, nagsi Idol, sino nagpaminaw ng The Way Tripod? Ah, di ba? Idol Galiste. Ah, okay, are. Kanta na. Ano? Are. Ato mo tayo intro do. Ano do? Ay, ah. Wala ko'y paglaom. Ito, barang balance itong gabi. Ay, ay, larga. Okay. Ay, pasok na diri squad. Kana. Diha. Okay. Wala ko'y paglaom. Ah, okay, larga. Kana. Larga. Karong wala. Ah, okay, larga. Okay, okay. Sakto na. Asa ko pangita. Oh, kana. Ang banag-banag sa tungang gabi. Okay. Ako ba kini ang nakita ko daw dili katuhuan? Nagdamgo ba ako nining kahimtang ko nga daw sagbot na lamang? Pagkalahin na gyud pagkadako na sa kalainan. Unos ning kinabuhi nga miabot daw sawa na'y utlanan. Wanay bili. Ah, sige, diretso lang nimo, okay. Nahanaw na. Aha. Pulawanong pangandoy ko. Gijang kong paglaom. Ah, sabi ka na. Ipakita Tumatik. ang imong kahay. Okay. Wana ko'y paglaom karong wala ka na ning bukton ko. Asa ko pangitaa ang banag-banag sa tungang gabi? Okay. Ah, okay, na to. Eh, kape, kape ka. Kape ka, ha? Kape ka? Kaping Ganahan matapang. ka? Oh, Kaya kaping mong paglaban. matapang nga kaya kang Kaya kang ipaglaban. ipaglaban. Okay. Nindot ka na imnon diha. Pre! Ah, oh, oy. Pre, coach! Kung ni kumpare Pre, gamhanan. coach! Gamhanan ko kumpare. Dili. Pre, sunod lang ko, pre. Ah, Sa nung anak kuha yun na. kong sulti nga, dali, dali, pero nabasa naman ko yung muna-una nga, imo gyud ko pasudlon. Amo ni nindot huh? Tasan pre. Nindot ka matasan. Ah, may baw na nimo ang imo sige tao nga pasudon pagkag di. Kanang imo nindot ka na. Ako pa? Ha. Ah, skang bilibag gina ko ni pre. Nabasa ni nimo akong utok no? Uy, ako pa. Imo mo gani kong pakanon ron. Tugil. Isiga Sa, ginoy. sa, sa. Tagaan na na sa di mo. Ana. Unsa man kita nimo sa akong pananawon ron be? Nga, imo kong dadon sa iyong suod, kay imo kong pakanon. Askang ilgiga, di uli ni Pedro kay ikaw. Tagan, tagan ko, pre, tagan ko. Eh, diha na gyud ko believe nimo eh. Tanan gyud believe na gyud ko nimo. Kunya, ikaw man akong kaon, pre. Imo bigong kaim nun. Kana grip. Grip, grip, kay na grip. askang. Ang inom pre, kita nimo pre. Ah, kita kayo sa akong pananaw, pre. Ah, wala na ko masabi sa'yo, parinunoy tabar. Tibur ko, pre. Di ko sa tabar. Tibur taon ko. Parinunoy tibor. Tibur taon. Bitaw, pre. Ah, salamat kay pre nga imo ginang ihatag na ko, pre. Thank you, pre. Thank Ay, you. problema na yun. Unsa ka murag tag di kumpare pre. Parinunoy tibor ko ganon. Pahita sila na, pre. Tibor! Oh, oh, oy. Eh, pre. Pauli na! Mari pre. Wa pa Masaw- ka matapang nga ka. Ay, Frida, imo tawa pre, palabon ka. Tibor! Ay, ay. Sa pa pakulatan Awara ka. Ah, pre, huli sa ko kadiyot. Kung natahong ko ni Ah, kami. sige, Kadiyot, pre. bungot sa ito. Kadiyot, pre. Forbida, bungot ang isip eh. Uy, klaro pa na nao di pare, wa katagan! Ay, say, Roger. Ah, tay? Usama na. Unsa ko laki hado adyo kay planong manarbaho. Bida sa dang istorya ha. Tayo ka ng plano tayo, no? Na, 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 sa utok daan, na, na, na. Pero ang pagpangita mo, iwa. Ay, hanggaw ba yari mo panarbaho eh? Para makatabang po ka sa atong kalisod. Dili kay magsige ka lang higda-higda na. Ay, sa tatay, sa luig bida. Di ba sa tao na lalim na musigit ang higda tay? Reklamo ang lidang kubarya musigit lingkod. Sakit kuno kayong lubot, porbida. Nya di yung barog, ito tuyok ng lingkuranan. Asa mo ito higda? Eh, hello! Ah. Ito bagro bagyo ka na hari, bayo to ka ng katrero, no? Ha? Ikaw muna ka balik diha ka kilo sa man, ha? Ah, kining tay, kuan ba? Ay, kining ka high blood tay noon sa mga taon kay. Don't worry. Aron maabot ka adlaw, mausab na ang tinawgan sa mga tao diha nimo. Dili ka na bunso kung dili. Ikaw na si Don Ponso Pilato. Eh, no, no, sad. O, sad, one bar ka na lang, ha? One bar ka na lang. Paong ka ginubuhaga ka. Ah, tay tay, gusto kang mo-abroad ko? O, say nga, Ah, gusto ba kang mo-abroad ko? asa ka magunaw pa, abroad? Ato ko sa Amerika. Ha? Mo-ato ko sa Amerika. Eh, o sa Amerika, ha? Pataka ka malo. Tuga-tuga kag abroad, o di ka ka maumulitok sa lugar. Ah. Dili na Amerika. O, Rabay kang nanamag. Shh, Amerika. Tatay sa doy, Amerika. Eh, dili na Amerika. Ah, unsa? Amerika. Amerika lagi. Hello! Dili lagi na Amerika. Amerika! Ay, ingon man nga, ay, ingon nga basta mo abroad ka ngadto dito sa Amerika, anaon ka pagsulti Islam na, Amerika. Tuga-tuga nga I'm tao. going to America. Hello! Ah, nunso. Tuga mo ka, Claudio. Eh. Ay na lang pangambisyon na anak, Claudio. Kaysa sinultihan lang daan. Tagak na ka. Usa mo tag grado ni mo eh. Bugo mo ka tawag in English. Eh. Oh, bida, grabe naman sa ka. In English, kantahan natin ka, come on, come on. Tit, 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 tit. Tapos Pedro, Eh, awa. hello. Kamo ka dahil mo in English. Try me, tatay, try me. Try me ka karon og makasuway ka sa kong kumo, Claudio. Singi lagi ko, may bao ka kaning mo ama, imong anak taon, mayon, mayon eh, dili ni basta-basta, may ni man English. Bugiro, bayas ka guwang. Oh. Bantay ka testingan na ka, ha? Oo, go ahead, kaubas na ti. Usa? Ah, padayon ba, go ahead. Mamatay maka kus eh, mahal kung kamatay ni bubuhaga ka. Eh. Gusto ka mamatay ko, Claudio? Ay, may problema tayo, Jesus. Bantay ka, go ahead. Hello! Mag-uihid ka karon. Ah, sige, sige. Try me, tay, try me. Bantay ka, bantay ka. Try me. Sipiyat gani ka karon. Lumpim doon ng kaldero sa imong na mga ka. Ay, Eh, sus. Eh, bebe, bebe. Stoy, mabinaw. Ah. Unsay in English sa kamot. Uy, bisik po na tay, bisik. Hand. Ay, ay, ha. Sa Hand, tiil. hand. Ah, bisik ya po na tay. Fit. Naunsa ang taon kay fit. No na, sayo na na. Bisik naman taon kay na taon eh. Wait, lisod na na tay. Bebe, bebe. Aritas English. Unya binisaya, ha? Ah, sus, balihon. In English to Bisaya? Oo. Oh, sambot, pinakabisik. Bugiro gyud ka na. Bisik kay na, oy, naunsa. Bantay bitaw ka karon. O sige, sige. Unsay binisaya sa ayis, Ah, kabisik kuya taon na na taon tay. Uy, mata! sa nose, Ah, ilong bisik. sa tang. Diyos! Ay, eh, sa, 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 kita to, sa, unsa man ang tang, di ba no? Diyos man na? Oh, basic. Ha? Pagkakidot, ha?